Sukat na ba nag-abroad ka? Wala ba kang hatag og chocolate? Agad ka na ako kaya ang malas. Oh, na naman lagi ka. Laing kay ginaw. Laing kay ginaw ang ilang kasal, oy. Laing kay ilang kasal. Say like no. Ang ilang kinasal kay murag bitin nga wala na purga. Pamukha ni mo eh, nga nagkulat-kulat na ba ko sa imo nga madala ang tayo bring house kay. Atong tayo mamaaw ba? Wala man gyud may madala yung nga bring house na kay ang ilang handa sa kasal kay pansit ug lumpia raman. Bahala na luong tato. Uy, Ang ilang pa yung lumpia kay murag puros panit, murag wala sila gisuksok sa ilalom, lain kayo eh. nga makuron. Laing kay ang kinasal na yun kay ang ilang kinasal kay murag igwak-wak dagoy na. Unsay wakwak ha? Unsay wakwak? Unsay wakwak ha? Ningat to ka sa kasal, igura ka ni kaon ha? Mo gani ka mga pinugbayli-bayli? Ha? Ikaw batik kag naw ha? Unya way yung kagwakwak? Ha? Ha? Unsa man? So ano tong baylay-baylay lain mo tong mura mo tong naog tabili yung kinasal. Unsa man yung kabili ha? Ikaw mura yung kabili ha? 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 Unsa man? Hala daw, asikasuhan ako. Kay basig mapatay na nako. Ikaw ha? Hinawayan ka, mas batira ba kag naong? Hilain mo tong naong yung kinasal putik ang naong ito migliyog murag tabili nga ka ng laylay. Ilong! Ay nawayan, mas batira kag naong! Mas batig naong inyong kinasal kay puti rang naong ang liog lain kita naong. Lain yung naong. Puti! Saba! Nya mamukos na magbayli-bayli ato nga lain mo katong naong be. Wa, mga ligaw mo bayli-bayling! Bija mga ka! Kasi may dili mo bidya din sa inyo nga batig bakit tong naong inyong Mas kinasal. batira kitag naong! Murag wak-wak mo batig naong. Wak-wak! Saba! Mas batig daw no. Ilong! Mas lumong. Ajaw-ajaw ako igagaw ha? Saba, wala ba kaya kip? Okay labot! Okay nga naman di ay. Mugmug kapil-apil ko, nga ako man igagaw. Sukat na ba nag-abroad ka? Wala ba kang hatag og chocolate? Wala man di ay, nag-abroad ko, nihatag ka na ko piso, wala di ba? Oh, kasi man may magana tong naong. Mas magkakag naong, oy! Oy! Oh, mamugos pag giga manghatag si ate sa imo og kanang kuan og chocolate nya wala man ka manghatag og kwarta sa pag abroad niya. Paghilom! Wa magaling sa mga hatag po! Chocolate pag-abroad din siya! Pag-abot din sa diri! Huwag ka dumatag! Ngano manghatag man siya chocolate pag abot nya wa man gikitabang sa iya pag abroad niya. Naunsa man tawon mo mamugos mo bayli-bayli, mamugos manghatag chocolate, waga kay mugnaong Ay, oy. mas magkamog naong, oy! Inuwain mo kayo! Mas Mas batay na. kalimog naong! Sige, batasan! O ikaw, baga kag naong. Dong. Isayaw ko. Oh, isayaw ka ko dong. Kani nga tulad sa kasal ka ang karawa ko nimo isayaw. Sige ka ba mo kaon? Di na mo bayli-bayli sa imo. Ibayli ka ko dong. Ibayli ka ko. Musadaw na. Ajaw na. Musadaw. Aron ma wa. Ajaw na lang. Ibayli ka dong kay aron ma wa ang balas. Ito!